So sa ka. Mayang adlaw kaniyang tanan nga mga suking tigpaminaw ning handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga magatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Ray. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, ikaw ang iibigin ko. RMN Drama presents Handumanan So sa ka awit. Ano ba daw siyang kaagi karon? Mukining usa ka lalaki nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong tatampo nagdasangan nga Ray. Ay, kapuyas ang lawas eh. Gutom sa da. Ay, may antag na makaon yung nag-abot na ko sa bahay da. Wa pa ba ako makalungag? Wa pa sa ko makalutog sa daan. Ha? Nga naman day. Gabi naman oh. Ay da, nalingaw ko sa musturya-storya ni Maringsita nga atong silingan. Ay, mo ba? Sige na lang eh. Magpalit lang tas gawas. Kay murag, hindi na gimanda akong katutulad. Luto. Grabe hasad na ng imong asawa, oy. Wa man unta na siya trabaho, pero dili man abtik nga maglihok-lihok di as inyo. Manang. Ay, dili man sa pagpanghilabot dong ha, pero ay maluoy lang gid ko nimo kay ikaw na gani ang nanrabaho. Unya inig-abot sa inyo, ikaw gihapoy mo lihok sa mga lihok konon sa bay. Manang. Dayche, mawa kog usa ka buwan gud siguro. Kay paistihon mi sa among amo gud. Dinalian mo kong trabaho na mo sa among construction. Mao ba? Okay. Dili ra ka mingawon ako? O ibe ni mo rin, uy. Ang tiguang na ta, uy. Oh, Dayche. Ay hayos imo asawa ba eh? Kay ikaw man tanan? Pinangga lang gyud kay nako akong asawa bay. Akong say nag-ingon niya bay nga di na ko siya patrabahoon. Kay aram na kaya ram na ko siya buyong. Swerte ni kayo siya. Kanina ram ko sig panawag ni Cherry. Di man kin makontak hantod dun. Asam ka di siya? Ay. Pila na lang kaadlaw. Ug makauli na gyud ko sa amo. Gimingaw na kay ko sa akong asawa da. Excited ako makakita niya. Hagbayrang wa si Cherry dinhidong, uy. Nagdatog dako nga bag. Ambot kong asat, oh. Unsa lang? Asam ka day si Cherry day. Sakita sa igibuhat eh. Kalit lang sa kawa. Bay rin! Bay! Bay! Ngano? Salamat ka na abdan di ka din sa inyo bay. Ngano man day bay? Nakita na ko ang imong asawa. Dako nagtiyan bay. Ug doon na kaipong lain. Unsa? Hain bay! Hain dapitan mo siya makiti. Ray! Pwede nga nawa kag kalit sa tuwa. Tungod kay mabdos sa deka. Ano ba, Cherry? Gibuhat mo nung tanan ko ang tanan para nimo. Guwang pakiday, ha? Sorry, Ray. Pero napulaan lang yun ko. Naudsang taong gano'n. Parehas mong minyo anang laki, ha? Pero ni patol ba yun kaniya? Mahimo ba, Ray? Wa na kilabot na ko.
Mas maayo ra sa nga nahibaw ka na. Anong dili na ko mo problema magsulti nimo. Cherry! Kalimti na lang ko. Kay dili na ko balik pa sa ato. Grabe, hagod si mong asawa ba? Bao lagi, bay. Sakit kayo gibuhat ako, bay. Kapat sa nang asawa ba? Hi! Naipaabangan dinis dool? Kon, kining sunod ining baya ay. Babangan na. Mao ba? Thank you. Ako din si Grace. Ikaw? Ako sad si Ray. Gwapa ng bagong nangabang din hadong no. Aha? Buutan ra ba na dong? Kana nali ipulis imong asawa. Biyuda man ko nun na. Manang. Salamat ha nga. Imo kong kitabangan og alsaning akong gipalit nga foam. Uy, kasoy. Nakita tamang kong kang naglisod og daan na. Mong ako nalang ni da. Kitabangan ti ka. Wait ha. Kutawan ti kag juice. Uy, ayun na lang, uy. Okay ra. Ha? Wala problema. Kuan na lang. Kung dili ka busy on niya, manihapon na lang tas gawas. Librehan ti ka. Sige. Guys, taod-taod na tang nagsigig kuyo ba? Mura nadutla naman ko nimo. Kining, kung manguyab ko nimo ba, may chance ba ka ako? Ray, ang tinuod. Nakagusto man sad ko nimo. Tinuod ka, Grace? O lagi. Kaya ako nakita nga buutan ka. O responsable. So, kita na? O Ray, kita na. Yes! Grace, thank you kaya. Thank you, good. Grace, unsa kayo maayo no kung ipon na lang ka nako? Aron di na ka mangabang ba? Sure ka? Oh, Grace. Oh, sige. Pwede ra. Ang akong iabag na lang nako sa mga gastuhan sa bahay. O sige, ikay bahala, Grace. Kinsa man ron? Kakusog ba ng nanukto ko'y? Ako susihon, be. Mobalik na ko din sa ato. Ray, kinsa na? Tinuod gid ako na dunggan. Nga na nakigikatipon din he. Cherry, gawon sa man ka din eh. Nibiya na ka, di ba? Nganong nibalik pa man ka? Tungod kay asawa gihapon ko nimo. Cherry, Kung dili na nimo papahuwaon ang imong babae din he. Ikihati ka. Oh, Ray, mubiya na lang ko. dili ka mo biya, guys. Kung naiangay mo biya, si Cherry, o dili ikaw. Ray, O sige. Ipangkihata mo. Wa ko mahadlo ko'y, Cherry. Ikaw ang unang nagbinuang sa itong kaminyon. Unya ikaw pa'y mo'y naiganang mukihan ako? O sige. Gani nagpamagdos ka sa imong laki. Di ba? O sa imong tanaw, labanan ka sa korte. Ray. Maong pahawa na din eh. Kay akong singot ug akong dugo ang akong gipuhunan aron makatukod ko nin baya. Ray, pasayloan na lang ko. Magbalik ta. Balik, baga agin mo now. Gamahay ko, Cherry. Nga ikaw ang akong gipakaslan. Ray. Sugod karon, di na kaangay mabala ka, Grace. Tungod kay di na makapanghilabot si Cherry nato. Ray, Grace, mahal kay tika. Ug nagpasalamat ko sa Ginoo nga naila-ila tika ug iyak ang gihatag nako. Ray, salamat. Mahal sad kaayo tika. Dinggin mo ang awit ko, awit ng nagmamahal.
Swerte gikay ko nga naila-ilagin ako si Grace. Tungod kay lahit kay siya ang batasan kay ni Cherry. Bisan tuod wa na nako siya patrabaho pero mangita gyud sa paagi nga makakwarta siya og nagtinda-tinda siya sa amo og bisag unsa. Dinhi nga lang kutob, daghang salamat, RMA. Mo kita mga galang kaagi ni Ray nga taga Cebu City. Uban sa awit nga iyang ipangayo, awit nga nagalahan, ikaw ang iibigin ko. Ikaw ang tangi kong iniibig. Ang maong kaagi, gibahatan doon sa radyo ni Jelly Haka, o kubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap mga hikalag, mga suking di paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawi. I-address lang ining tulumanon, handumanan sa sakawi, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handun sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.